Hi mga igsoon na ako karon sa Niseko. Ingon nila nga mo doon ni pinaka best nga place kung gusto ka mag-ski or snowboarding. So, kung topic ron kung nakita ninyo no, nag-snow kusog kayo. So, kita ma-enjoy nato kung sagud ang gibuhat sa Ginoo. So, ma-feel niyo. Usahay nindot ka daon pero ka diri medyo hassle kay bugno man jud kayo. Gi-share na ko ni sa inyo because I believe nga ang tanan gihimo sa Ginoo na magyo-purpose. Ang snow may purpose and nagtuo ko nga dili lang ang snow kundi tanan no gihimo sa Ginoo na purpose. So like sa snow sa mayang kwan naghatag og kabugnaw. Nagtuo ko nga kung ang snow naghatag og kabugnaw every time nga makita nato siya or unsang iyang nature nagkuha na siya kanang nagglorify sa Ginoo. Same gyapon sa tuwa no do natay purpose no. And Genesis chapter 1 verse 26 nagingon diha nga gihimo niya ang tao sama dili lang sa itsura kundi sama gyud sa iahaso ang kinaiya sa Ginoo murag naa gyud sa tuwa di kay murag naa gyud sa to pagkahigug mahigugmaon kaya nato maging maayo. So mao pod ni ang ato ang mission is to find our purpose sa ato ang kinabuhi. So dili man nato makita kay isa lang maybe sa atong mga experience nga atong magian nato sa kinabuhi okay lang try ta mangita ta sa purpose nga medyo ma-fail ta pero importante is makita na to ang purpose sa Ginoo. So dinhi na ko taman, thank you kayo sa pagsunod sa akong video. Kita-kits na po ta ugma. God bless.